mahitabo ning pandemic karon. Nindot unta kaayo nga atong mapundok pag-usap ang mga kabatanunan dinhi sa atong parokya. Gani layo pang daan mga Pebrero, nagunaw na kong daan nga posible nga karong adlaw himuon unta nato ang Parish Youth Congress. Unya timing sad nga niadtong Huwebes gisaulog nato ang first year anniversary sa National Youth Day. Ug sayod tang tanan mga igsuon nga si Saint John Paul II gitawag ni siya og co-patron sa mga kabatanunan. Sayod ta nga gihigugma pag-ayo nining maong santo, nining atong Santo Papa kaniadto ang mga batan-on. Gani siya mismo ang nangunay pagpasiugda sa atong gitawag nga World Youth Day. Ug swerte kay tastanan nga the last World Youth Day nga gihimo dinhi sa Pilipinas niadtong tuig 1995. Doon na ba'y usa ninyo dinhi nakatambong? O na ay usa? Di ay usa, o niya si Ma'am Alma pagyon. Ubay-ubay gitong mga taga dinhi sa ato, sakop sa tong parokya, din sakop tas talamban kaniadto nga nakatambong niining maong panagtigom sa mga batan-on dito sa Manila, dito sa Luneta. Mga igsuon, dili man sa tingali mahimo kung akong i-review ang akong wali ganinang buntag. Bisan pa o karong adlaw mao ang ikatulo nga Domingo sa Paskos pagkapanhaw. But allow me nining maong misa karon nga mo-focus ta sa atong pamalandong sa mga naila kayo o bantugan kayong mga quotes or saying ni Saint John Paul II. Kaniniyo nga nahimo na kong friend diha sa Facebook, maka-follow mo ni ini. Dili siguro sa pag-review but atong tan-awon pagpalit. Niadtong Huwebes sa unang Misa Triduum, gawas nga akong gi-saysay or akong gi-lay ang foundation ug unsay hinungdan o rason ngatong atong gisaulog kining mao iyang fiesta niining bulan sa Abril. Nagisgot ko kabahin sa iyahang moto. Unsay binisayaan ng moto? Nabay binisayaan na? Atinerya, unsay binisaya sa moto? May ni sa atinerya kay batan-on patingali ni. Unsay binisayaan ng moto? Kay ba mo mami na mas mami dinhi mo ray bugtong batan-on ato dire. Mami, unsay binisayaan ng moto? Letter M O double T O. Kanang moto ba kana? Unsay binisayaan natin Grace? Basta kay wata kay mas binisaya na pero kahibaw ta unsa nang moto no? Unsay moto nimo Ate Mercy? Ang moto sa pagkasanto Papa ni Saint John Paul II nagkanayon sa Latin totus tuos, I am all yours. I am yours. Mga igsuon, usanay kapag pahinumdum ka natong tanan nga ang atong kinabuhi alang og tungod lamang sa Dios. Walay bugtong manag-iya sa atong kinabuhi, apan ang bugtong nga nanag-iya sa atong kinabuhi dili kita, apan ang nanag-iya niini mao gayon ang Ginoo. Usani sa mga maayo nga ipahinumdum
sa ato mga kabatanunan karon that we are not the owners of our own bodies. Ang tag-iya sa atong kaugalingon o sa atong lawas, sa atong kinabuhi, mao gayud ang Dios. Sa ikaduhang adlaw, mga igsuon, mipahinumdum ko sa gisulti ni St. John Paul II sa dihang nagkanayon siya, be not afraid, never give up on hope, never doubt, never be discouraged. This time, daghan kay mga batan-on nga dunay suicidal tendency. Usahay, tan-awon lang ang problema. Dili na gani makaya ang kasapa ni mama o ni papa. Dili na gani makaya unsa kabug-at ang problema. Muingon dayon, may maghikog. As I always say, to commit suicide is always an act of selfishness. Dili ta maguna-una sa mga tao nga nagsakripisyo alang nato. Wa ta maguna-una ug unsay ikahatag nato nga kasakit sa uban. Mabitaw mga igsuon, nindot nga tudluan nato ang atong mga batan-on, ang atong kaugalingon mismo. Nga nagkinabuhi kita ni ining kalibutan na dili og tungod alang sa atong kaugalingon. Dunay hinungdan mga igsuon nganong nagpakabuhi ta. Duna bitay advertisement kani adto ang kanang Nescafe. Sa Tagalog pa nagkanayon, ikaw para kanino ka bumabangon. Ang mama, ubangon gid in taon og sayo, bisag di sa ganahan, bisag kapoy siya, apan mubangon lang yun siya tungod og alang sa iyang mga anak nga iya pang atimanon. Kadtong padung pa mag-lockdown, mag-enhanced community quarantine, doon naman tayo mga trabahante dinhi, kalit lang nangawagtang. Kalit lang yun silang nangawa dinhi nga naman tungod kay nagdali sila nga mupauli sa ilang pamilya. Ako silang giingnan, ayaw na lang mo panguli god, ari lang mo, trabaho lang mo dinhi, magpinubri lang ta, makakaon lang kita. At tuod man, dunay nahabilin, dunay tulungan nahabilin. Apan kadaghanan nila, mga taga-probinsya, miantos yun og linya, pila ka oras, naglinya dito sa South Bus Terminal, aron lang yun makauli sa ilang gihigugma nga pamilya. Dunay ni usagan ingon ay bahala na lang padrig magpinubri mi ngadtos amo. Ang importante nga di ko mabuwag sa akong mga anak, ang importante naagyud ko diha sa akong pamilya. Mga igsuon, let us not be selfish. Let us not think only of our own self. Let us begin to think of others. Ikatulo mga igsuon, kagahapon sa ikatulong misa Triduum, akong gi-quote ang gisulti ni St. John Paul II. Miingon siya, be a saint and do so quickly. Ako gitong gi-elaborate ang tanan ng mga igsuon to remind us that we have this universal call to holiness. Nga ang pagkabalaan mga igsuon, dili lang tawag alang sa mga tao nga anaa nag-alagad sa simbahan, dili lang alang sa mga nagmadre o nagpari o pare, apan alang kanatong tanan, kay gitawag man kita pagbuhat o matarong.
Kitang tanan mga igsuon, whether we like it or not, doon na tayo mabuhat na maayo. If we are capable of committing sins, we are also capable of doing good. Nagit tayo mabuhat mga igsuon nga maayo. Naatay ikatampo niining kalibutan. Naatay ika-share niining atong sitwasyon karon. And today, let me share to you one last quotation. Si St. John Paul II, mingon siya, God made us for joy. Ang Ginoo mo'y nagbuhat kanato. Ang Ginoo, we are made in His image and likeness. Wala ta buhata sa Ginoo aron iya tang silutan. Wala ta buhata sa Ginoo aron kita magantos. Apan gibuhat ta sa Ginoo aron unta kita magmalipayon. Ug diin man gikan ang mga kasakit o kagulanan sa tao. Usahay baya mga igsuon, no? Kita ragay nagkalot o nagkaut sa atong kaugalingong lubnganan. Usahay, kita ragay mangita sa atong kaugalingong problema. Usahay, we create our own troubles. Kay lagi, minus tag pagpamati sa uban, sa tambag na maayo, pagsunod sa atong mga ginikanan, alang kanato nga buhi pa atong mga ginikanan, pasalamat ta sa atong mga magpapa nga ilatang disiplina. Kamo nga wala na sa inyong mga ginikanan, o base nagpuyo mo sa inyong mga iyaan o uyuan, o sa inyong lola o lolo, sa inyong mga sa inyong mga grandparents, pasalamat mo gidisiplina mo. Pasalamat mo gitudluan mo ug unsay maayo. Mga igsuon, dili unta nato wan-on ang original design sa Ginoo alang kanato. Ang Ginoo nabuhat kanato aron unta kita magmalipayon. Apan dun lagi mga higayon nga mas pilion nato ang mga butang nga dili unta makapalipay kanato. Daghan ro mga butang nga nagtuota nga mo'y makalipay nato, apan most of them, they are just temporary. Mga igsuon, unta, niining atong pagsaulog, niining maong misa, yan nga pagsaulog sa kapistaan sa atong second patron saint, si John Paul II, mapahinumduman unta kita kung unsa kadako ang gugma sa Dios alang kanato. Nindot kaayo nga kung kita mag-awit sa maong theme song ni adtong 1995 nga World Youth Day dinhi sa Pilipinas, ang maong kanta gikan sa Ebanghelyo ni St. John chapter 3 verse 16. Diin ang title sa maong kanta nagkanayon, Tell the world of His love. No? Tungod sa dakong gugma sa Dios, iyang gipadala ang iyang bugtong anak dinhi kanato. Aron dili aron kita silutan, apan aron unta kita luwason. May God bless us all, and may our second patron saint, John Paul II, will always pray for us. Amen.